Good morning. Good morning, guys. We're here again, nag-hiking, fast walking together with my wife and Limuel, dala Limuel oh. So nanami sa pinaka-top na, pinaka-peak. Piting hangata. Woo! Oh, mao ni ang kuan dre oh. See? Alright, durang pinakahabog. Hapit na mi. Grabe ang kuan gitawag og grabe ang katungason. No, ang singot na mo, dagko na kayo mga kahigalaan, kaigsuunan. And then, medyo habog-habog na jud siya. Oh, look at that. Kita ninyo ang view. Sa itong ubos ni. Whew. So, padayon may glakaw sa unahan, sa pinakababaw. Aron dito yun makita ang nindot kayo mga kaigsuunan. Sama rin ibito nga nangalagad kas Ginoo. Pirting, kapuya, pirting, hangata. Tungod sa mga tintas yun, mga pagsulay, mga paglutos, pagbutang-butang, pagbaby ay. No? Pero kung mapadayon, magpadayon ta mga kahigalaan, mga kaigsuunan, atong maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Parehan nyo, kinahangata na. Grabe siya. Lahi siya sa jogging. No? So, we're almost there. Dan nami. So, sa kamahayag nga dapi. Look at that. Woo! Yeah. Enjoying the beauty of God's creation. My wife. Love. Are you okay? Oh. Kanami. Let's go. Come on. Woo! Marami dito tanawa. Tanawa guys. Look at that. Oh, look at that. Pero dili pa ni siya pinakataas. So padulong pa mi. I'm going. So tara ko mga kauban, my wife and Lemuel. So ta magpadayon sa ta. Hapit na gid mi oh. May how many steps na lang maabot na mi sa tumoy ug makita ninyo nga ang kanindot sa Clarin. Okay? Look at that. Oh. Kita pud ang Cebu gamay. We're here. Na. Ngani dyan no? Hangat kay mga kaigsunan. Sama sa akong giingon ganina, sama sa kanang nangalagad tas Ginoo. Nagdagan tas sa lumba padung sa kinabuhing dayon. Daghang mga makapahangat na to. Oh. Mga pagsulay. Pilighana. Pero kung padayon lang ta ato makita ang ato masinati ang kayahay. No? So nanagin mi. Ramplagay. Okay? Alright. Here we go. Tara. So nyo makita guys oh. Tara oh. Tuyok. Abog ka siya. Pag ako nga nagunit, hangat. See that? Right. Woo! My wife. Hi. Love. See hi. Lim. Woo! Worth it. Grabe oh. So nga ni mga kaigsunan. Sama ning mga lagad ta sa Ginoo. Daghan kay mga pagsulay, daghan kay mga challenge sa kinabuhi. But sige lang gid padayon. Padayon tayo nubanan sa tabang grasya sa Ginoo mga igsoon na panahon nga madagma ta. Bangon gyapon ta, dagma bangon gyapon ta mga igsoon dawaton gyapon ta sa Ginoo din. Mabot ang panahon nga makaabot ta sa dapit nga atong gipangandoy ng mga langit nga naa ang kahayahay, lunlon kalipay, relax kay ta dito mga igsoon. So sama niyo. Kung wala pa, kung ning give up pa mi sa mga challenge, ning give up pa mi sa mga kalisod, mga
mga kabatuan, mga lisod nga mga gianan, mga igsoon na malit pa mi dinhi kaabot dinhi nga nindot kayong hangin diri, presko kay mga igsoon, no? So tungod kay wala mi ning give up, nakaabot mi diri, no? So mo na yo. Woo! No? Ilpong ako gamay. No, so till next time mga igsoon. God bless, God bless. God be the glory.